kini sila maglantugi sa balaknong pulong. Og sa ginikanan ngani nga magmagahi, malukmay tungod sa mga pulong sa maayong pagkahanay. Apan una sila mutando tihing pitan, gikan sa ulo ngadto sa lapa-lapa. Dili gayod mangulam sa biste, painit nga budbud, tsokolate, supas ug kape. Og lain pagayod ang ipamisa. Og kinahanglan nga ang nobya og nobyo magasakay og rayos na may adorno. Silang duha maghiusa pagharong sa hinambin ang kabugnaw. Unya sa sagob si sa bugas pagasabuyan. Aron sa kaminyoon na ilang gisudlan abunda. Way latasong kalisdanan. May magdalaw ko sa kabasong tubig. Sa tanom sa kalipay gihanig. May puting bulak ibabaw sa tubig. Sa makatulo ilang buhok sudlayon. Onya, ang mga ginikanan mo bindisyon. Uban sa daghang pahimangno. Human sa daghang seremonyas, may magsuroy sa kamot magpahugas. Panghatag og bawang hungot og paya. Og sagpapangaon ang kinasal sa talad, ang uban sa salog magyaka. Kay ang bagong kasal sa tuba magtagay. Itunol kini sa ugangan og moingon. Tay, dawata kining tagay. Bisan Rikes og si Kyle Janros Delfino. Ang atong mga